Labor representative sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board may reklamo nga kuwang ra ang 13 pesos nga increase sa sweldo. Tensyon mitumaw sa international conference mga eksperto sa transportasyon sa East Asia dihang gisaway ang nahimo sa gobyerno sa traffic sa Metro Manila. Mga pagtalan sa lalawigan andam nga itugyan sa Cebu Port Authority ngadto sa mga LGUs. Mga bukog na palgan sa sapa sa dakbayan sa Naga, ipasusik kung sa tao o sa mananakba kini. Libuan ka mga tao gipabakwit sa Japan tungod sa grabing pagbaha dala sa bagyong Etaw. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. Kuwang paalang sa mga trabahador ang 13 pesos nga aumento sa minimum daily wage nga giaprubahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Ang 13 pesos nga aumento giaprubahan nga ipatuman alang lamang sa mga trabahador sa Sugbo gikan sa Carcar City hangtod sa Danau City. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Ryan Sorote. Di igo alang sa mga mamumuo ang dugang 13 pesos nga minimum wage nga naaprubahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board alang sa labor representatives sa RTWPB. Kuwang ang usbaw sa nagkamahal nga mga nagunang paliliton. Gikan sa 340, mahimo na og 353 pesos ang minimum wage sa Metro Cebu. Di sab makatarunganon nga ang Metro Cebu lang ang natagaan og usbaw kay mao ra gihapon ang mga panginahanglan sa mga trabahador sa ubang lugar. Banyak kay ang mga siguro ang biyatagan o kanang kuan actually ang kini ang decision kuan ni siya decision niya sa kanang government sector no. That is from Giuyunan og walay misupag sa mga sakop sa wage board sa 13 pesos nga increase. Miuyon na lang ang representante sa labor sa 13 pesos nga increase kay di gid nila mapildi sa botasyon ang ubang mga sakop niini gikan sa pundok sa mga negosyante ug opisyal sa gobyerno. Plano sa labor groups nga mosumotero og motion for reconsideration aron moabot ang ilang hangyo nga 75 ngadto sa 90 pesos nga aumento sa suhulan. Gipasabot sa RTWPB nga ang desisyon miagi sa makuti nga konsultasyon ug konsiderasyon base sa price index kahimtang sa mga industriya sa lugar ug pagkumpara sa mga suhulan. fixing wages, there are criteria provided for under Republic Act 6727. Gipasagarbo sa wage board nga ang suhulan sa Metro Cebu ang usa sa labing taas sa nasod uban ang National Capital Region, Calabarzon ug Metro Davao. Way labot sa aumento ang mga lungsod ug dakbayan gawas sa Metro Cebu, lakip na sa mga probinsya sa Bohol ug Siquijor. Wa nagiapil sa board ang Negros Oriental Island nga himuon ng usa ka rehiyon uban sa Negros Occidental. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Pabor ang lokal nga LTO nga ibalik sa kapulisan ang pagpatuman sa mga lagda sa trapiko sa kadalanan. Ang mga kasayuran giaksyonan ni Ryan Sorote. We call on the heads of delegation of Tungod sa APEC, nakitaan ng kaimportante sa presensya sa kapulisan sa pagpatunhay sa dagan sa trapiko sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Alang sa Land Transportation Office 7, mas maayo nga mahibalik sa kapulisan ang taha sa pagpatuman sa lagda sa trapiko tungod sa pagrespetar sa publiko sa uniform personnel. Sayod ang LTO nga lahi ra gud kun pulis ang musita ug mo-issue og ticket kun itandi sa mga civilian traffic personnel sa mga local government units. Tugod ini, giplanuhan sa LTO nga makig-alayon sa Police Regional Office 7 aron matrain ug ma-deputize ang mga sakop sa Highway Patrol Group sa PNP pagbantay sa trapiko. Na knowing ang enforcer is civilian in nature, so pwede na nila kanang theoretically pwede na nila kanang hangyoon, in some point. Gihangop sa kadagkuan sa PRO7 ang plano sa LTO ug nasugdan na nila ang training sa mga pulis apan nabalda lang tungod sa APEC meetings. Upat na kabatch sa mga pulis ang na-train sa LTO nga naglangkob sa mga sakop sa HPG, traffic investigator sa Bohol, Negros Oriental ug Siquijor, lakip sa mga pulis sa Metro Cebu. Giklaro sa LTO nga ubos sa Land Transportation and Traffic Code ang Highway Patrol Group gyud ang implementing arms sa LTO sukad pa kaniadto apan nausab kini paglabay sa mga tuig. Traffic management magud is component niya is enforcement, education, engineering is infrastructure, then enforcement pagpanakop.
Gipasalig sa LTO nga dunay igong proteksyon ang mga motorista batok sa pag-abusar sa mga pulis pinaagi sa Joint Administrative Order nga mahimong sinugdanan sa korupsyon. Mismo si PNP Chief Ricardo Marquez may padayag sa responsibilidad sa kapulisan ang pagpatuman sa mga lagda sa trapiko. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Presidente Noynoy Aquino may pasigarbo sa iyang mga kalampusan sa iyang pagkapresidente at tubangan sa mga finance minister sa Asia Pacific Economic Cooperation. Ang mga balita giaksyonan ni Ray Pasaporte. President of the Republic of the Philippines. Sa pagtambong ni Presidente Benigno Aquino sa APEC Finance Ministers Meeting, gipanghambog niini sa mga member economies ang kalampusan sa iyang administrasyon. Matud sa Presidente, sukad siyang paglingkod ni adtong 2010, nasunod niya ang mga problema sa nakalabayng administrasyon. Inanay niya kining gisumpo pinaagi sa pagpanggukod ug pagpasaka og kaso ni adtong mga inilang personalidad nga nalambigit sa anomalya. Apan bisan sa mga problema dali ra nakabangon ang Pilipinas matod sa Presidente. Iyang giusab ang pagpadagan sa panudlanan sa kwarta sa gobyerno aron magamit sa tinaro nga paagi ug mapahimuslan sa kinabag-ang katawhan. Ubos sa iyang administrasyon, milambo usab ang ekonomiya sa nasod. We believe the macroeconomic fundamentals are in place for us to continue, if not improve, on this performance. Lakip sa gipasigarbo ni Aquino ang cash transfer program alang sa pagtabang sa mga kabus nga pamilya aron makaeskwela ang kabataan ug mahatagan sa saktong benepisyo sa panglawas. Regardless of the seeming magnitude of the challenge, progress can be achieved sooner rather than later, especially if we work with solidarity, coherence, and integrity. Gipasigarbo sa Presidente ang pagkamugna sa Cebu Action Plan alang sa kaayuhan sa mga sakop sa APEC. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Usa ka anti-cybercrime group gitukod sa Philippine National Police. Matud pa ni PNP Chief Ricardo Marquez, ang pundok mao ang tahasan sa pag-imbestigar sa mga krimen nga gihimo pinaagi sa internet. Ila usab nga gisusi kung duna pay laing pundok sa mga sindikato nga nag-operate sa nasod, sama sa nasikop sa sugbo nga mga Taiwanese nga nalambigit sa extortion sa mga negosyante sa China. Lumalabas sa pag-aaral ng mga experts na medyo lumalakas yung computer crimes. So, nag-put up kami ng anti-cybercrime group. Ito yung mga nag-aaral, ito yung mga nag-ooperate against cybercriminals. Laing anggulo ang gilantaw karon sa kapulisan nga mahimong motibo sa pag-ambush ug pagpatay sa usa ka abogada didto sa Mandawi City. Ang mga kalambuan sa maong balita giaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil. Adunay misulod nga bagong anggulo nga gisubay ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi kalabot sa pagpusil patay kang attorney Amelie Amam Alegre. Matud pa sa hepe sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi Senior Superintendent Mariano Natuel Jr. Sa ilang pakisusi, adunay misulod nga laing anggulo. Gihulagway ni Natuel nga mas pinakabugat kini sa tanan nilang giimbestigar. Apan nagpabilin pa gihapon ang ilang pag-imbestigar sa anggulong ilang gisubay karon. Giangko ni Natuel nga naglibog sila karon sa pagsulod sa maong anggulo o gikinahanglan nga tun-an. Another angle, no? So morning wa sa namo ni gikuan gistadian sa namo ngano kalit na sa ni nagkami in which murag bugat sa ang kuan ang iyang motive. So murag naglibog mi karon, so mo nang amo sa gikuan gyud gi tun-an gyud maayo. Sa pagkakaroon, padayon silang nagsubay sa nimutangan sa mga gunmen o pag-ila sa mastermind. Di pa makabana-bana kung kano saan nila mapresentar sa publiko ang utok sa pagpatay sa abogada. Yes, we have already suspect even mga kining mastermind. But we are in the process of confirming it. Sa miaging buwan, gibanhigan ang abogada uban ang kauban niini sa trabaho nga si Attorney Brick Shubohos ug ang ilang accountant sa law firm. Ang abogada nga nagmaneho sa auto namatay samtang samaran ang iyang duha ka mga kauban. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil.
Mga bukog nga gidudahan nga iya sa tawo nakitaan sa usa ka sapa sa Naga City. Ang balita giaksyonan ni Edwin Cañete. Ipasusi pa karon sa kapulisan sa syudad sa Naga ang mga bukog nga nakitaan dito sa sapa sa barangay Balerong, Naga City kagabi. Ang hipi sa Naga Police Station, Superintendent Ricky Dililis, mo padala og suwa sa crime scene investigation sa Provincial Police Office aron sa pagtino kung iya ba sa tao ang mga bukog nga nakugkuban. Papasuri natin ito sa crime scene investigation sa Cebu Province para sa ganun matukoy natin kung kanino yung buto na yun. Matod ni Dililis nga wala sila kahimanan o kapabilidad sa pagsuta kung sa tao ba o sa mananap ang mga bukog na ilang nga napalgan. Pagka mamaya, of course, wala naman tayong capability or wala tayong ang tawag nito yung kagamitan para masasabi natin na ang mga buto na yun sa tao ba o sa hayop. Si Glendon Villarico, 28 anyos nga taga Naga City, mingon nga samtang nangubkob siya kagabi gamit ang iyang pala, iyang namatikdan nga adunay kahoy ilawom sa yuta. Iya kining gikuha og diha niya nakita ang sako nga iyang gibira og gipadaplin. Iyang nasuda nga mga bukog diay ang sulod sa sako, hinungdan nga iya kining giripot silang silingan nga usa ka barangay tanod. Nay bukog na pa daw gitawa na akong bayaw ko do. Tanawa do nay bukog lagi do. Boto giukay diha kay nagwantes mo siya. Giukay niya bukog ya mo to ako tangi adto dito nga kadlaw naman akan gabi na kay ba. Ito lang. Uli na lang mi. Doon diri ra pasulan ang bukog ako man tatong ibutang dito sa bato. Mo to ni-report ko sa mong kana tanod na sinabi no. Kanang silingan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Duha ka mga cell sites nga anaa gitukod sa Barangay Apas, dili nabot pang i-renew ang kontrata subay sa hangyo sa mga residente. Kini human sila na masangil nga naghatag kini og peligro sa panglawas sa mga tawo nga namuyo didto. Ang maong reklamo giaksyonan ni Ray Pasaporte. Wa mipakita ang mga representante sa duha ka mga dagkong cell sites sa gipatawag nga public hearing sa Barangay Apas. Kaganiha may kalabutan sa pagbabag sa renewal sa list of contract. Tali sa duha ka cell sites og sa tag-iya sa Luna. Bugtong mga residente sa Calvary Hills lang og barangay officials ang mitambong sa maong tigom. Nasayran nga niadtong Agosto 31 ni expire ang kontrata sa usa ka cell site sa position paper sa mga residente sa Calvary Hills. Sila nagkanayon nga dunay epekto sa panglawas sa tao. Ang radiation gikan sa cell sites subay sa gihimong lokal og international study kabahin ini. Ilang gitumbok nga usa kini sa hinungdan nganong daghang nangamatay sa sakit sa atake sa kasing-kasing og kanser nga miabot na og 31 ka tawo sukad niadtong 2004. Nagduda ang mga residente nga basin og na-renew na ang kontrata niini. Humanwa nito nga ang representante sa duha ka cell sites ug ang administrador sa yuta. Naglaraw sila sa pagdangop ni Mayor Michael Rama aron hangyoon nga dili na i-renew ang business permit sa duha ka cell sites. Ang yuta gipanag-iya sa pamilyang Minyosa. Ang next step is mo katong i-mention ko sunan nga ang katong 10-point nga gi-raise sa Charo ato to himog resolution asking for the denial of their application sa renewal sa ilang after kabauta nga August 31 ni end na ilang contract. Dugang ni Ayuman, dunay katungod ang barangay sa pag-revoke sa kontrata. Tali sa duha ka cell sites o sa tag-iya sa yuta, subay sa balaod sa General Welfare Clause sa Local Government Code. Renew man sila og contract sa cell site, mga nag-consent sa barangay, mga consent sa homeowners association, katong pong balik ta sa proseso ba. Nasayran ni adtong Marso 27 ang sangguniang panlungsod, ni-revoke sa special permit sa duha ka cell sites. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Sa mga balita gikan sa gawas sa nasud, ang United States nangandam sa pagdawat sa 10,000 ka mga refugees gikan sa Syria. Si President Barack Obama mipadayag nga kini ang unang specific commitment sa United States. Sukad sa pagsugod sa Syrian Civil War sa 2011, ang United States may accommodate na og 1,500 ka mga refugees.
Usa ka Democrat misulat kang Obama sa pagdawat og 65,000 lang ka mga Syrian refugees hangtod 2016. Apan ang mga religious groups na nawagan nga angayan mudawat og ang US og 100,000 ka mga Syrian refugees. Sumala sa White House spokesman nga si Josh Earnest, di siya makasiguro kung moabot og 10,000 ka mga Syrians ang mudangot sa United States. Ang mga Republicans bukas usab sa pagpasulod sa daghang refugees basta moagi lang sila sa security screenings. Usa ka Malaysian cargo ship nga na-missing pipila na ka semana gituhuan nga gi-hijack sa mga pirata sa South China Sea. Ang tagiya sa Malaysian registered vessel nagkanayon nga nawagtang ang kontak sa maong barko niadtong Huwebes samtang magbiyahe kini sa kabaybayonan sa Malaysian Stake sa Sarawak. Ang MV Salian ang dala og mixed cargo gikan sa Sarawak capital nga Kuching sa lungsod sa Limbang. 14 ang crew niini ang naglakip sa Malaysian, Indonesian, Myanmar ug Indian nationals. Tulo ka Malaysian Maritime Enforcement Agency vessels ang nangita sa barko. Midangup usab sila sa Thailand ug Vietnam alang sa pagpangayo og tabang. Ang London-based International Maritime Bureau nagkanayon nga ang South Asian waters ang usa sa pinakadelikado nga lugar nga dunay mga pirata. Libuan ka mga tao ang gipabakwit sa Japan tungod sa grabeng baha dala sa bagyong Etaw. Mga balay gianod dihang miawas ang dagkong sapa ug mga biktima nidangup sa atop sa ilang mga panimalay alang sa paghuwat sa mga rescue helicopters. Ang aksyon gikan sa Japan gihatod ni Sheila Pasinio. Probinsya sa Japan na nakasinati og grabe nga pag-uwan tungod sa bagyong Itaw. Dinhi sa Saitama Prefecture, ingon na ni ani ang kahimtang sa panahon, sukwahi kagahapon ug sa miaging mga adlaw. Miisyo ang kagamhanan sa Japan og third emergency warning, lakip na ang pinakataas ng flood warning tungod sa pag-awas sa mga sapa. Ang Japan Meteorological Agency may issue sa rare emergency heavy rainfall warning alang sa Miyagi Prefecture sa kaganihang buntag tungod sa nagpadayon sa pagbunog sa kusog nga uwan. Kagahapon, susamang warning ang gi-issue sa Tochigi Prefecture ug Ibaraki Prefecture nga nahimutang sa ibabaw nga bahin sa Tokyo tungod sa grabe nga mga pag-ulan. Kagahapon sa hapon, miawas ang Kinugawa River, din 25 ka mga tawo nga gikatahong missing tungod sa pagbaha, samtang gatusan nagpaabot nga ma-rescue. Sa Tochigi Prefecture, usa ka landslide ang nahitabo sa Kanuma City kagahapon, usang gikatahong namatay ug usang gikatahong naangol. Kini ang usa lang sa 30 ka mga landslides nga gikataho sa Tochigi Prefecture. Gimando ang mandatory evacuation sa 85,000 ka mga lumulupyo sa Miyagi, Fukushima, Yamagata, Tochigi ug Ibaraki Prefectures. Ang bagyong Itaw may landfall sa Chita Peninsula sa Aichi Prefecture niadtong Miyerkules sa alas 10:22 sa buntag diri sa Japan. Apan lain na usab na mga pag-ulan ang mihulga sa Hokkaido sa Northern Japan tungod sa lain nga usab nga bagyo nga may international name nga Kilo nga paingon sa maong lugar. Gikan diri sa Japan alang sa Aksyon Bisaya, kini si Sheila. Kanhi hefe sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo giila nga usa sa mga kandidato nga mupuli pagkahefe sa kapulisan sa Central Visayas. Si Chief Superintendent Melvin Buenafe mibisita sa Sugbo karong adlaw. Ang aksyon gisundan ni Edwin Cañete. Good morning, everyone. Miabot si Police Chief Superintendent Melvin Ramon Buenafe sa Police Regional Office 7 nga gisugat ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas ang Chief Directorial Staff. Gipahigayon usab ang arrival honor sa kanhi hipi sa Cebu City Police Office. Si Buenafe mao karon ang bagong hipi sa Directorial Personnel and Records Management. Matud ni Buenafe nga ang Cebu duol kaayo sa iyang dughan human sa mga leksyon sa pamulis dinhira niya nakatunan. Napakalaking kasiyahan para sa akin. Nalipay tang maayo kay kaning lugar ikan ta dire duol sa atong kasing-kasing ya dako tang pwedeng ikatabang sa mga PNP officers and personnel dire.
Si Buenape ang director sa CCPO nga gipa-extend ni Cebu City Mayor Michael Rama tungod sa mga dagkong kaliukan sa Sugbo niya itong nagdungad ang sinulog ug ang Thanksgiving Mass alang ni San Pedro Calungsod. Nadisiplina og napalambo ang kapulisan sa Dakbayan ubos sa pamunuan ni Buenape pinaagi sa ilang sinimana nga mga panagtigom o paggumol sa motorcycle riding clubs nga nagpatrolya sa kadalanan sa Dakbayan matag oras. Gihugon-hugon sab nga si Buenape nga usa sa mga pilian nga mupuli ni PRO7 Director tambanyas nga magduha na katuig sa Regional Office 7. Kaning mga projects na natin sa una, no? Ang dagko kaayong partisipasyon para mahimo itong successful kaning mga tao mismo sa Cebu o sa Region 7. So, dili man na mahimo sa kapulisan o way kooperasyon sa tao. And as I've seen it before, mo na clamor sa mga tao yun. I-reduce ang krimen, i-reduce ng mga incidents sa mga drug-related cases or incidents. Muna ang dako pa yung partisipasyon gikan sa community. And, Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Chairman sa LTFRB nagkigtagbo sa usa ka hotel management aron tukion ang giingong pagkuwang karon sa mga taxi unit sa Metro Cebu. Nunot sa paspas nga paglambo sa syudad, nasuta nga dunay laing 5,000 ka mga taxi units ang kinatibuk ang Central Visayas. Ang maong balita giaksyonan ni Ryan Sorote. How to determine the exact at least Gipangayuan sa LTFRB ang Waterfront Hotel og pagtuon nga magpamatuod sa ilang pangangkon nga nagkuwang ang mga taxi sa Dakbayan sa Sugbo. Kini ang gihimong rekomendasyon ni LTFRB Chairman Winston Hines sa iyang pakigtagbo sa mga representante sa hotel. Nagkasabot ang duha nga magtinabangay aron masolusyonan ang problema nga giingong nag-ugat sa moratorium sa pag-issue og prangkisa sa mga taxi operators. etc. And that can be fully justified, then I will recommend favorably sa Secretary ng DOTC to authorize LTFRB to grant franchises. Kung makasumiter na og pagtuon ang Waterfront, tun-an pa kini sa Regional Office LTFRB una pa iduso sa iyang buhatan aron sa review. Kung dunay makitang basihan ang LTFRB sa reklamo sa hotel, mipasalig sa Hines nga siya mismo ang morekomendar sa paglibkas sa moratorium. Kayunduman nga misumiter og suwat ang hotel ni Presidente Noynoy Aquino human ilang na matikdan nga lisod ang pagpangitag taxi sa ilang mga guest. So I told them about certain developments like Uber and GrabCar have plans of starting their business operation here. Nabalaka ang hotel management nga kundi matagad ang problema sa kadaghanon sa mga taxi, posibleng magmugna kini og dakong epekto labi na nga nagkadaghan na ang mga international event nga gipahigayon sa Sugbo. Pagkakaroon dunay 5,000 ka mga taxi ang tibok Central Visayas. Ang hugpong sa mga taxi operators mingon nga di naangay punan ang mga taxi sa rehiyon tungod sa kakuwangon sa mga taxi drivers, pausab-usab nga presyo sa gasolina og plitihan sa mga taxi ug ang nagkagrabe nga problema sa traffic sa Metro Cebu. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Kanhi hepe sa Cebu City Police Office anda mudawat sa dakong responsibilidad kung siya ang itudlo isip bag-ong muduma sa Police Regional Office 7. Ang maong balita giaksyonan ni Edwin Cañete. Way pagduha-duha nga gipaybaw sa bagong hepe sa Directorial Personnel and Records Management sa Kampo Krabi nga si Chief Superintendent Ramon Melvin Buenape gayang dawaton isip na kung hagit kung piliun siya isip bagong hepe sa PRO7. Iyang giklaro nga andam siya nga mudawat og dagkong responsibilidad labi na kay miagi ni siya mga dagkong mga organisasyon diyang siya pa ang hepe sa Cebu City Police Office niadtong tuig 2011. Pero andam baka drive sa trade, sir? of course, we have prepared ourselves. We have strived for competence para moabot ning higayon, moabot ning chance, moabot ning opportunity. We will be ready. And Mapasigarbuhong na mahayag si Buenape nga daghang aktibidad sa Sugbo nga nagmalampuson diyang siya pa ang nagduma sa CCPO. Usa na niini ang annual sinulog celebration ug ang canonization ni San Pedro Calungsod. Siya usab ang nakahuna-huna sa pagbutang og mga CCTV cameras sa kadalanan nga dagko og natabang sa pagsulbad sa mga krimen nga nahitabo. help us in the security operations
by being also our eyes and ears. So pwede nilang i-access katong mga gipamutang natong CCTV cameras. Pwede nilang i-access through the internet at sila pod natay daghang mata kay ang community mismo gatabang. And you believe that this can be It will be very helpful. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Laing 30 ka mga piniriso gikan sa Cebu City Jail ang gibalhin na sa Abuyog, Leyte. Din kasagaran sa mga gipangda dito, dunay mga kasong drugas ug murder. Gibutyag kaganihan ni Acting Mayor Edgar Labella nga ang pagbalhin sa mga piniriso sa maong dapit magdecongest sa naghuot na nga presohan sa syudad. Gimanduan ni Labella ang jail warden sa Cebu City Jail sa pagduso og report sa iyang buhatan. Sanglit naghuot na og maayo ang piniriso sa maong pasilidad. Diin kasagaran kanila na nga sakit na. Nasayran nga miabot na og kapin 2,000 size ka mga piniriso ang anaa karon sa City Jail. Siya may pahimangno nga dili basta dayon tugutan o nga dadon sa mga ospital ang mga masakitong piniriso gawas kung duna kini court order. Gipasidunggan ang mga sakop sa kapulisan sa Police Regional Office 7 tungod sa nahimo niini sa pag-secure sa nagpadayong APEC meetings. Ang aksyon gisundan ni Leslie Caminade Vistil. Lakip sa mga gipasidunggan ang Pangulo sa Police Regional Office 7 nga si Chief Superintendent Prudencio Tambanyas. Gawas kang PRO 7 Director, lakip sab nga gipasidunggan ang nagkalain-laing kapulisan nga mihatag sa ilang serbisyo ato sa APEC Summit. Sa assessment ni PNP Chief Ricardo Marquez, iyang nakita nga zero incident ang Sugbo, hinungdan nga angayan lang sab nga pasidunggan ang kapulisan. When there is a focus and dedicated effort talaga, lalo na pag makaka-deploy forward ang mga pulis natin, talagang crime should be prevented. Ikalawa, marami kasi augmentation siguro. So marami tayong nakakita hindi lang police personnel sa karsada, they're augmented by other personnel from other agencies. Giulagway ni Marquez nga ang seguridad ug estratehiya nga ilang gipatuman ato sa nagpadayong APEC Summit, mausab unya ang posible nilang gamiton sa umaabot nga International Eucharistic Congress sunod tuig. Apan posibleng aduna sila'y usbon sa mga estratehiya nga makapalig-on pa sa seguridad unya ato sa ISC. Yung mga konsepto, yung mga ginawa natin dito sa APEC meeting will be very, very useful in future major event like hindi lang yung Eucharistic Congress, but yung ginagawa nyo taon-taon yung sinulong. Kasi it talks about not only security but safety of delegates and attendees. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil. Mayor sa lalawigan sa Sugbo mireklamo nga wala malakip ang ilang mga pantalan sa development plan sa Cebu Port Authority. Mga reklamo giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Now that you are too concentrated sa Metro Cebu. Hay, mami. Miisa ang tingog ni Mayor Juni Martinez sa Bugo City, dihang wa makauyon sa gipakitang development plan sa Cebu Port Authority sa mga nagkalain-laing pantalan sa Sugbo. Nakapangutana si Martinez kung ngano mga pantalan lang sa Metro Cebu ang gihatagan og importansya sa Cebu Port Authority. But hain man ang funding, it comes from DOTC or PPA. I would like to listen to the funding coming from CPA. Gipasabot sa Pangulo sa CPA Edgar Tan nga ilang giuna ang Metro Cebu tungod kay mauman kini ang sentro sa tanan. Aduna sab sila mga plano sa pagtukod og mga pantalan sa mga piniling lugar sa lalawigan sa Sugbo. It's logical because Cebu is the center of dito na lahat ng mga action Ba't ka maglagay ng port sa ibang lugar na wala namang action? Kung si Mayor Martinez, itugyan na lang sa CPA ang pagdumala sa Pulang Batu Port, silang Mayor Aljun Zamante sa Tuburan o Raymond Calderon sa Sambuan, buot nga ang munisipyo na nila ang mudumala sa ilang mga pantalan. Mato ni Sambuan Mayor Calderon, mas adunay kasinatian ang mga LGU sa pag-develop sa ilang tagsa-tagsa ka mga pantalan. First, what are the funds to really maintain or to grow? So,
kami na rin bahala. Ngari, hindi na bakit? Because wala sa Aron pagsulbad sa problema, giuyunan sa CPA ug mga LGU ang pagmugna og usa ka palisiya. Kon i-turn over ang mga pantalan sa LGU, dili na mugahin og kwarta ang CPA sa ilang mga pantalan. Nang hinaot si Governor Junjun Davide nga tan-awon sab unta sa CPA ang sentimento sa mga mayor. We are thinking of using a term of transfer of management. And then we will also put into the policy a provision that whatever the earn from the operation of the port, dapat i-flow back nila yan sa pag-maintain, improve ng port. Kasi nangyari yan, they have income from that port. Pero nanghingi pa rin sila ng pera sa amin. May income naman sila, ba't hindi nila gamitin yun for the improvement of the port? But we hope that CPA will take this into seriously consider the lament kini mga complaints sa atong mga LGUs. Gikalipay sab sa gobernador ang planong pagtukod sa Cebu International Port sa tayud konsolasyon nga nagkantidad og 9.3 billion pesos. Well, nalipay ta finally na hopefully man materials na yun, dagat mamagong doon sila timeline ganyan present. It will begin with a feasibility study. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vistil. Nagbunga na yun ang kahago sa mga estudyante human sa 5 ka buwan nila nga pagbansay-bansay sa pag-arte sa pelikula o sa telebisyon. Nagmabulokon ang pagpasundayag sa karapusang hugna sa acting performance sa mga estudyante sa International Academy of Film and Television karong tuiga sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gihimo kini sa ilang pagpasundayag sa theater play nga The Last Show. Diin nahimong highlight og bida sa maong play ang di kalibre nga mga acting performances sa mga estudyante niining mograduar na. Ang maong play nabahin sa mga nagkadaiyang scenes og dinhi di gyud ikalimod nga nabaid og hanas na sa pag-arte ang mga tinun-an sa maong academy. What I'm learning is actually really fun. It's not like I'm being forced to do it. I'm having so much fun here. Dakong kalipay sab ang gipaambit sa usa sa mga mentors sa acting class sa maong academy ug dinhi iyang gipadayag ang iyang pagkabilib sa pag-arte sa iyang mga estudyante. The idea is for the actors to get up and frequently perform so that they kind of get a match toughness. Usa si Caitlin sa mga tinun-an dinhi nga mograduar na sa iyang gikuwang 5 months acting ug siya nagmapasalamaton sa mga nakatuna niya dinhi. I really like it here. I'm actually going on after the acting program to go into filmmaking. So I'll be here for a little while longer. But I'm sad I'm finished with acting. Usa ang Miss Tourism World Philippines 2014 sa mga nikuha og acting class sa maong tunghaan ug tuod man iyang napamatud-an sa maong play nga di lang siya sa pagrampas sa entablado ug sa mga beauty contest hawd kundi lakipsab sa pag-arte. I'm very honored to be one of the students here because I've learned a lot from experiencing so many things, like to be able to stand in so many people. I've been joining pageants, but for me this is different. I feel more nervous standing and performing. Ang IAFT nagtanyag og tulo ka mga kurso og kini ang filmmaking, acting for film and television ug 3D animation. Usa sa tumong og tuyo sa pagkahimugso nining maong academy mao ang paghulma og pagbaid sa mga tinaguan nga mga talento sa usa ka individual nga mahimong dakong kontribusyon sa umaabot nilang lifetime career. Yeah, we're inviting everyone, especially people in Cebu or in Manila, to visit our school. Kadtong ng ambisyon nga gustong mag-artista o baka gustong mo enroll sa acting class, bisitaha lang ang tunghaan sa IAFT sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Alang sa Lights, Camera, Action, Showbiz, kini si JP Laucat Serra. Ug ang ato ang word of the gay nagkanayon. Ang kagandahan ng isang tao hindi makikita sa panlabas na anyo. Makikita ito? Paglabas ko ng pinto, agay! Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!